ini. Sige daw yun. Sige. Sige na. Waiting. Alright. Paglulutan to katungdanan sa mga miyembro sa pamilya. Pasiuna. Adunay katungdanan ang matag miyembro sa pamilya mao importante ang matag usa niini. Ikaw unsa ang katungdanan nga angay nimong buhaton unsa ka importante alang kanimong ang matag miyembro sa imong pamilya. Hibaloi kini sulod pamilya. Ayun, anak. Kanindot sodongon sa Dito sa sigwa sa oy, dito oy. lagi buhat ni mama aduna pay kinitaan gikan sa paninda. Lunes hangtod Biyernes manang og manoy pagtuon sa leksyon dili bation og kakapoy mutrabaho sa balay adlaw sa Padoog Domingo mo tabang sa paghugas panilhig o bisan sa pagluto ang kinamang huran lagi kay gamay mutabang sa piro sa mukan lagi ba TV? usa Igib na to ni ate.
bahay mapog sunod kaayo sa adla uwang ting simba kaming tanan sa simbahan nag-ampo nag-usan asa nag ka Nagkausa? nagkausa Nagkausa. mama Kumana na ito? up Napa man yun? O, bibi, ibutang diha ka abok ko tambal. Santa This is Ma'am, tabi. Mau practice that. Ben.